mga simba. Ikatlo na sa Rasul sallallahu alaihi wasallam nagyang ko to pagpakanaw niyan sa mga pamilya niyan. Kaya maran yan na ipasuko yang kiraan pagnawin niyo, ninyo pa katurugi at yang kay mararantar asa pulugawi yang mga kagawi sa bapad no to sa diyang ko to kapapano-pano ay mga balas na mga antunay ni ba na mga kamapian. Mga kamapian tano si kudunya na sampur na yan na kamapian tano si sa adungan na mauri. Mga urip no Allah dan tano daan panisigadan adyang ko to kaya bagi wallahu ta'ala sa ayamanan niya na paabur kusira no ta mga ummatu Muhammad suman sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na piyamang ninyang ko Allah ay pagana makasul si kusol na sa mga umatiyan. So mga umatu Rasul sallallahu alaihi wasallam mana sa katanod na nayamanan niyan naskanian miya baloy miya tindus ko mga umat. Huwag. Sa kaya Allah ta'ala sa kunto khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. So ay man yan na isa niya sa butro na sakat ano miya baluya tindus kulangan o ay man yan na mga umat. Na kagisakatan niya baluya tindus na sakatan ay patot makaw na sumul ko surga kapya mang niya na nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumambuso nabitan no nas kanyan ipagampaganay apakalka ko surga. Allahu Akbar. Amay ng sulang ng mga nabi na gusto mga kaumiran si ko surga. Kapalakaan din sa surga. Nadyang ko to ay apakatutok ko surga sa kapalakayron na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na may din ko tutok niyan sa surga. Agkawin niya nakalkaan sa surga. Nagyang ko to misyo sa mga malaikat sa sulda surga. Antunay ni ba nabaso pagpanunutok na sa kanyan so inisugol kami wallah ayabo palka na meron na sa kanyan aso puling po sa mga nabi gusto mga rasul. Nagyang ko to maki ito ko kiran sa rasul as kanyan no to na israyata din sa mga pinto surga. Sa mano to mga urip no Allah na diyan kay mga umatian pagkaunaan makasuld ko surga na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pinaguntaman yan mabaluy sa mga amal tanwa mga papanad. Sabab sa kagiyaw pa ko paka ano niyan napakandayaga pakakumpira. So miya nga una tawag gusto ko tanong na walang halang na di tanong kirang pakato sa kadaklik na pagamal. Ngayon nakagiyasiran na mga alasiran ni na miya nga una mga umat na dapat tambangan nila na madakal si dunia na ko kapsim ba tanong ko Allah. Walang alam na di tanong kiraan pakasasakriyan sa amal. Ano man ikan day takatano kasultano sa surga sa tanong. Ay kakaday tiyan tanong na pakapanad sa amal tanong apiapan mga ito tanong amal. Na ibarato na magato sragon ko miya nga una mga tao na miya magamal siran ro managuntaman na sa katano na ayami titindigayan na umato Muhammad ng puluragun ni Didian. Allahu Akbar. So umato Muhammad ng puluragun ni Didian na mini pusgawayan so mini tindigayan sa umatam yaw na namagato sa ragun ni Didian. Na sa umato Muhammad na adna Laylatul Qadr. Kawato. Diyang ko Laylatul Qadr na
ini bugay wallah subhanahu wa ta'ala paabur sa iko nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamamagyan yan ko mga umat yan. At biluy wallah sa sati managawin na malay balas adiso sanggibulan ulan na ayaragon o sanggibulan ulan na 80 agu teloragon agu pat mga malaikat asuminimba ka sa niya ko 80 teloragon agu patulan o di na isurat ng mga malaikat amyamat yapa sa Quran sa niya ko 80 agu teloragon agu patulan o di na misisad ka sa niya ko 80 agu teloragon agu patulan upama ko kaya kaya tabut Laylatul Qadr sama no tumahurip no Allah na upama ko niya ka 10 ka din mapantaga Laylatul Qadr na yaman niyan na aya isurat ay mini surat amal kana 80 gatus agu 30 ragun agu 4 ragun Allahu akbar so yaman niyan na paguda masang giburago na mini pagaman ka niya ka sa 10 ka masagada puasa uli na Laylatul Qadr upama ko sa mga larutan mo edad aron miyaw ta edad yan sa kung tanong pulora ko na miya ka timpo-timpo sa dun si ko miya ka 30 miya ka 40 nagu 5 ragon na yaman yan na 40 agu 5 Laylatul Qadr na 80 agu teloragon na sama nuto mangurip no Allah na ayad namin ipagamal o dataro to ataw na anay ka 5,000 ragon na palapayad no to ama lagu mga sambay lagu mga sadka na isura to si kudaptar ka asama nuto na di ka tuan so mato Muhammad api ando nung kumiyang una nabanan niya kapag ikiran sa dalabisang ragon Yuga to sarabon ba rin. Nasa katano na timba nga so ay man niya na 60 ra unidad ako may balaga mamuasa na timba nga nay kalima gibu ragon aded na duka yan magamag. Allahu akbar. Dito gusto Laylatul Qadr. Naupama ko iyo manon so mga padamal ko kiyap na nay hajitan na gusto o kaya sasambayang tanong na gusto kaya asasad ka tanong na gusto mga pada mga simba tanong benar din may si ko umat Muhammad so kuna makasul sa surga adun mga simba tanong mga jackpot